Patay diha-diha ang kapitan sa barangay Balubuan, Siraway, Zamboanga del Norte, human giambus sa mga armado kagahapon sa highway sa barangay Pinia sa nahisgutang lungsod. Giilang kapitan nga si Ali Lumigis Manangka. Apil sa namatay ang igsuo ni kapitan nga sila Ani ug Alfad Manangka ug paryente nga si Anisa Jaji Manangka ug kauban nga si Shelben Musadin Basa. Subay sa investigasyon sa kapulisan, sakay sa pick-up nga color itom ang mga biktima ug pag-abot sa mingaw nga dapit sa barangay Pinya. Kalit silang gipaulanan og bala sa wala pa matino nga high-powered firearms. Giingong gipang tiwasan pa ang mga biktima. Samdan usab sa ambos sila si Alwaf Basa Manangka ug Norman Daros Tulino nga naa sa likod sa pick-up nagsakay nga gipangdala sa hospital. Sumala ni Police Colonel Glenn Dulawan ang PNP Provincial Commander sa Zamboanga del Norte, posibleng gibaslan ang pamilya Manangka. Kay niadtong milabay nga bulan sa Disyembre 2022, adunay nahitabong pagpamusil sa Siraway ug adunay namatay nga wala nang nganli sa kapulisan ang mga biktima ug wala na mopasaka og kaso ug giingong ang mga biktima ang gidudahang responsable. Wala na mohatag og pahayag ang pamilya sa namatay nga kapitan ug nanawagan si Police Colonel Dulawan nga makig-alayon sa mga otoridad kung adunay nahibaluan sa nahitabong krimen. Naglusa dayon og hot pursuit operation ang kapulisan sa Zamboanga del Norte aron masubay ang mga armadong responsable sa ambush. Taud-taud nang nahilom ang mga kaso sa rido sa mga lungsod sa Sibuko, Siukon, Siraway ug Baligian nga nailhan sa tawag nga SSS-B ug karon mibalik na usab. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Zamboanga del Norte. Stay safe